Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kadinyo. Manawsab kanimo. Padayon natong iampo ang kauswagan ug panaghiusa sa katawhan sa tibuok kalibutan ngaron makabot nato ang usa ka mabungahong kinabuhi. Ngato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots para sa atong mga proyekto, hatagan unta og kalampusan sa Ginoo ang ilang mga paningkamot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Ginoo kaluy ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom o paghigugma o himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Jeremias. Kining basahona mao ang saysay sa gipamulong o gibuhat ni Jeremias. Anak siya ni Hilkias, usa ka pari sa lungsod sa Anatot sa yuta sa Benjamin. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala ko pagani ikaw lalanga, og sa wala pa ikaw mataw, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Unya mitubag ako, Ginoong Dios, dili ako mahibalong musulti, kay batan-on pa ako kaayo. Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batan-on ka pa kaayo, apan suginli ang katawhan nga ako nagsugo kanimo sa pagsugilon kanila sa tanan nga gisugo ko kanimo. Ayaw kahadlo kanila, kay ubanan o panalipdan ko ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Unya gihikap sa Ginoo ang akong ngabil, o giingna niya ako, ania ang pulong nga buot ko nga imong isulti. Karong adlawa, hatagan ko ikaw gahom sa pagbuot sa mga kanasuran ug sa mga gingharian,
sa pag-ibot ug sa pagpukan, sa paglaglag ug paglumpag, sa paglig-on ug pagpatindog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magawit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo, nagadangop ako, ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako, ug balingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato, ug ang akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan. O Diyos, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatan-on. Ug hangtod karon magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Nianang adlawa mibiya si Jesus sa balay og miadto sa daplin sa lanaw og milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya og tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan og milingkod samtang ang mga tao didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya
mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsambod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan o miabot ang mga langgam og nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang sa adlaw nalaos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay, may nanguhay og taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga nindot nga leksyon nga gihatag sa Ginoo kanato nining atong ebanghelyo nga kanabang dili ta unta dali nga ma-discourage. Ingay mong tupad na di ka daling ma-discourage. Kay kung tanaw nato upat ka klase sa yuta ang iyang gihisgutan, ang tulo pulos gyud dili maayo, usaray maayo nga yuta. Pasabot 1/4 sa atong paningkamot maura gyud successful. Ang pila man hebilin 3/4 maoy failures. Kung sa ato pa ng 75% failures niya, 25% sa atong paningkamot maoray successful. Okay ra ba na? Okay ra? Niya ang kalibutan ra ba maro kay tanan. Bisan pagani og naa kay 75% nga success, adto katudluan niya haron ma-discourage ka, adto katudluan sa 25% nga failure. Murabag mas dali tang mo tan-aw sa bati o sa kakulangan kaysa magsige tag-appreciate sa mga positive aspects. Pero na imong anak, eskwela niya, siging balik-balik sa eskwelahan. Pagtapos tuig, nahuman ganyan tibok tuig, unsa man na, nindot na, dili. Nahuman ganyang eskwela ba, tibok tuig, nindot, dili. Niya nahagbong mag-usa ka subject. Usa rasan noon. Unsa man, mo appreciate ka niya o mo yaw-yaw? Oy, klaro kayo, mo yaw-yaw. Pero nang ako magkatawa magkaikuha ng ubang mga estudyante, gikan sa grade 1 hangtod yun sa 4th year college, pasar siya. Pasar yun tanan. Nga, padong na siya mutik sa board exam. Karon nahagbong man. Zaman, mag-uol siya o malipay? Perting guula, perting yung problema ha. Ang uban pa gani, magdepresyon kay nahagbong sa board exam. Wag siya ka-appreciate nga pila ka book exams ang iyang napasar gikan grade 1 hangtod 4th year college. Pagkadaghanang exams nga napasar niya, kadto ra gyud usa ka exam, ang board exam mo iyang gitan-aw nga
maghatag og meaning sa iyang kinabuhi. Pagkaluuyas klasihas tao ingon ana. Pero gud ninyo gud, di mo ka-appreciate nga naginhawa pa mo, di mo ka-appreciate nga makalakaw pa, sakto pa kaayos kaning lawas, healthy kaayo. Mag-uol gid anang kilay, mag-uol anang naang mga ngabil, mag-uol anang mga pilok, kana na lang yung inyong daginoton. Mag-uol anang muputi ang buhok, nanay uban ang buhok. Wa jud ka appreciate nga at least wa pa ko mag-meningitis. Di ba? At least wa pa ko ma-stroke. At least kalakaw pa ko kana ra yung uban sa buhok mo na problemahan gyud kaayo. Kagamay ra gyud ana. Karon gitudloan tas Ginoo. Settle on small success. Ayaw kabalaka, basta naalay gamayng success, okay na. Kay siya gani dinhis kalibutan, purti niyang paningkamot aron tamaluwas, ang ending ra gyud duha ra gyud katao ang or tulo katao ang murag matawag niya success in his life. Kaysa nagbitay na siya sa cross, tulo na lang katao ang nibarog tupad kaniya. Si Mama Mary, si John, na katong the beloved, o si Mary Magdalene man siguro do. O, more, ni adto dito. Pasabot, maurag ito'y iyang loyalista. The rest, nanagan, nagpaantaw na lang kay nangahadlok. Kanamang marutag biyaan sa tanan ba? Sigihan na lang tagsaway sa kadaghanan. Ayaw kabalaka, pangita o labing minus usa ka tao nga ni believe gyapon nimo. Gilinga imong tupad. Ingnan napay ni believe nimo karon? Ingnan napay ni tuo nimo? Napawa na. Way klaro. Mao na, ato mga politician say, siging away. Unya, mamakak na lang sa danguban, siging pamakak, para lang yun mahimong successful ang iyang mga tumong. Siging pamakak, binakakay to the max. Unya, maglalis pa yun sa mga bakak. Hangtod na lang noon, ang tinuod, mura na lang sa bakak. Sige be, laing to lingi sa imong tupad. Ina pila ka buk imong gipamakak anang imong naong. Ina kanang imong naong ba pila ka buk na nahimo nimong bakak ana. Oh, daghan kayo. Sige tag pamakak aron lang gyud mahimong successful. Ayaw. Matod pa diri sa unang pagbasa, gipili na tikang daan ingon si Jeremias, di man ko kamaong mosulti Lord. Insya ay kabalaka. Ako na'y muhatag nimo sa igsusulti. Tinuod, dumtan ka, hapit sa tanan, apan isangyaw ang akong pagtulunan. So, kinsa may katapusang tao nga mutuog yun nato o musalig nato ang Ginoo. Kung dili na ta mahimong kasaligan sa tanan, situit nga kasaligan kas Ginoo. Dili mag-uol ang Ginoo kung daghan kay tag mga weaknesses, daghan kay tag mga failures in life. Kanunay siyang nisalig nato nga there is one aspect or one moment in our lives nga makahimo gyapon ta pag-ingon, Lord, I will obey you. Mura ba katong maayong yuta ba? Ang maayong yuta man God, dili reklamador. Unsa man iya, mudawat lang. So kung daghan na kay tag mga failures in life, daghan kay tag mga kakulangan, don't worry. Padayon sa pag-ingon, karong adlaw sugdi pag-ingon, Lord, mutuo na gyud ko nimo. Di ba? Kung daghan kayong panahon nga sikag kadungog nga namaligya kog slat, wa jud ka mo palit. Ayaw ka balaka na Lord, karong adlaw mo palit na gyud ko. Nya mahimo dayon kang fruitful. Mahimo kang fruitful kaayo. Katubitang ako ning hisgutan sige balik-balik pagka elementary nako, daghan kay kog mga bati nga
sa eskwela ba kay siging kasiro ana saway-sawayon lang ko nga bugo in town kaayo pag elementary pero ning undang gani ko pagka grade 4 kay di gyud makaya ba kanang kapoy kay tanan sige eskwela niya sige lang gyapon tag ka zero. Ganahan mo na mo eskwela kanang wa jud kay ribbon sige lang kag pakpak ini graduation wa jud ka suway nga saka ka anang stage sige lang kang pakpak mamuwala mong kamot sige pakpak among classmate no uban saka kadaog naman na nagbitay na liog pati ng bugatas gipang sawit dire ikaw wa gyud kay usa ana kapoy sa doy so ay mana mga bright man mo klaro man na inyo mga naong bright man mo pero wa lang yung ko ma-discourage. Sige lang yung kumbate. Hangtod, pagka grade 5 na, balik kong eskwela grade 5, 14 na akong edad. Gi-assign na yung Coast Garden. Okay na kayo. Fruitful na ko, kaya na naman ko'y garden. So, anak ko magsigig suod sa classroom, kay fruitless man ko dito Coast Garden. Fruitful kayo. Pag-graduate, natauran yung kong usa ka book ribbon Carpenter of the Year di ba? Amo to'y akong success sa akong tibuok elementary life 1971 to 1979 elementary na 1971 to 1979 so mahog og pila ka tuig 8 ka tuig ang akong elementary imbis unom round dato nahimong 8 nga iniundang man kog 2 ka tuig ana pero tungod atong maong success nga gamay kay tanan nga nabutangan kog ribbon nadasig jud kaayo ko mo proceed sa high school bisan pa man gibabagan kog maayos ako mga ginikanan kay lagi intaw salig nya mo gasto na gud ini ka high school pero kadtong maong gamay kay success nga nagbitay sa akong diniani nawa ra man gito wa na man ganian amutasan atong ribbon na to nawa raman to kay pagdagan na mo ngadto sa bukid pagkagabi karton raman sa to nya gibutangag dinagong nya ngit-ngit siging dakpanay dagandagan hangtod gipaningot pag-abot ako sa bukid wa naman diri akong ribbon sa akong dughan ana ang dinagom na malay nahibilin wa atong ribbon pero wa mawa ang akong sense of self-confidence nga doon na gid ay success nga akong makabot. Mao to eskwela din kog high school napugos man sa tunako sila sa mama papa. So graduate kog high school 5th honor. Wing commander pagyod. Kauya pagyod dagan-dagan. So yahaya ato pag-graduate ako college, commerce accounting, magna cum laude. Yahaya karon perting ko suga mangulikta. Niya, unsa man na success na dili. Pero na-discourage pa ko ato sus paita Carpenter of the Year gyud ang ribbon. Og na-discourage pa ko mayo di na ko eskwela dako na kikustanan. 16 na akong edad pag-graduate na ko og elementary Carpenter of the Year gyud makuha. Kaluoy na ko. Wa ko ma-discourage. Yang usas wa na ko ba di usas na kapadasig na ko ato tungod kay gasigi kog ampo. Member na ko sa Legion of Mary, sige na ko Rosario almost every day. Niya, kuha na gyud ba kanang nanagyud mo atubang na gyud ko Ginoo, musalig na ko sa Ginoo, mo ingon ako Lord, ikaw ra gyud tag-iyas tanan. Ana, ikaw ra gyud makapausab aning tanan. Mo nang daghan kay mga tao nga nahimong successful tungod kay ni focus sila og nadasig sila sa ilang single success dili sa multiple failures in life. Don't worry about failures. Nga naman, part lang na sa atong paningkamot. Focus on success. Kaya ang Ginoo, kung hain ka nadasig, hain ka mi hatag sa imong kalipay, og ni-appreciate kas Ginoo tungod anang maong nindot nga gasa anha sad kaniya diha pabungahon og maayo. Nagamit ba yan ako ang akong pagka-assign sa garden dito sa elementary pa? Unsa man to? Service. Kana bang alagad ba? Alagad.
Hangtod karon nahimo giday nako tong asset ang pagsigig tanom, pananom, panindot dito sa garden, magsigig riprap anang mga bato, ana. Alagad man agod. Ana, karon tanawa. Unsa man ko diri, nangalagad o wa? Kusga. Nya kamo, unsa man mo, nangalagad o wa? Kanang wa mo palit og slat, unsa man na, nangalagad o wa? Kung maka-appreciate ka sa imong kwarta nga gihatag sa Ginoo, ihatag gina, ipangalagad. Ako gitagaan man sa kong gamayng talento, graduate man sa kong commerce, gigamit na ako akong pagka-commerce, sige kong pamaligya og slat. Nya ako sang gigamit ang atong transparency dinhi. Ako sa nang gikwenta ang tanang nisod nga kwarta og bigawas nga kwarta na atay accounting record ana, simple accounting records. Mao na maka-assure sad ko nga makapresentar ko og transparency and sincerity sa pagpadagan din his pagpangalagad. Di ako dapita na kaingon, Lord, salamat. Nya kung kanus-a man nimo hunong kining maong pagpangalagad, di na nako concern. Kay matud pas Ginoo, pwede kang mamunga og tag 30, tag 60 or 100. Pasabot siya'y magbuot asa padong ning maong bunga. Sa akong pag-alaga dinhi, mo 5 years na ko karong August 6 mo 5 years ko. Mao na ni ang atong mga pipila ka mga bunga. Sa inyong tan-aw, okay na ba ning mga bungaha o kuwang pa? Nausab na tong simbahan, idako ang atong yuta, na natin natukod nga kumbinto, na pagitay cooperative diha nga tukoronon, sige patag process, niya nangausab ang mga kapilya, napay mga balay, 90 kabuk atong natukod, more or less, atong gihatag sa mga wagi balay nga kapuy-an nga tarong, napay mga parokya nga atong natalagaran, sobra na mga 20 ka parokya o mga religious institutes nga ilang mga panginahanglan, nya naka-apil pagitag tukod anang Kapilinya di Fatima, di ba? Unsa man, okay ra na dili pa na okay, no? Let us be open to God. Unsa pay iyang gamitan para nato hangtod kita malaya o mubalik sa yuta, magpagamit tas Ginoo. Muna ako moingon jud ko, magpagamit ra gyud ko nimo Lord, kung ganahan pa ka mo gamit nako. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na magpagamit ka, Ay, mga buangon kita sa tanan, kusog kita manggamit pero di kita magpagamit, labi na gid sa Ginoo. Magpagamit tas Ginoo, that is the source of true happiness. Manindog ta. Mga igsoon, ato karong ituboy nga masaligon ngadto sa Ginoo ang ato mga panginahanglan, sayod kita sa iyang dakong gugma kanato. Moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan muhatag ug maayo ug abundang ani diha sa matinud-anong pagkinabuhi sa iyang mga alagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang makiangayong ani magagikan sa mabinationg paghago sa mga nangulo sa gobyerno, sa mga magbabalaod ug sa mga maghuhukom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga mag-uuma ug sila nga naghago sa kaumahan, magaani sa mga bunga sa ilang kahago ug mutampo alang sa kayuhan sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga gihasol sa mga kalisdanan sa kinabuhi, mahupay ug makaani kadasig gikan sa ilang katilingban ug mga kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos
nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuhuong mihalina makadangat sa tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. We lift our voices, we lift our hands, we lift our lives up to you, we are an offering. Lord, use our voices, Lord, use our hands, Lord, we are yours, we are an offering. All that we have, all that we are, all that we hope to be, we give to you, we give to you. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa gayay paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog og himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinoon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong ngaong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa mga nagkasala
masa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang kalugan, himaya, ang tuon sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko angay nga makalawat kanimo apan ipanghulong lamang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo, maghatag unta kanamo ug bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo ug bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usa sa mga nindot nga gasa sa Ginoo mao ang pagka mabungahon. Nga ang ato lang buhaton, di lang gid ta mo focus anang mga failures o mga kakulangan, magsigig tagtan-aw o magsigig pasalamat sa Ginoo sa mga positive aspects sa atong kinabuhi nga i-share nato sa uban. So salamat sa mga mabungahon nga mga tao nga mi-share sa ilang bahandi nga hinato pinaagis pagpamalit og mga slots. Ang atong halin sa atong SBF DAG niabot nag 30,765 ka slots na apay 29,235 ka slots nga available tag 500 pesos per slot ni siya. So padayon lang mo og paambit sa inyong mga bunga, no? Sobrag 500 inyong kwarta, ipaliti dayog 500. Nya naa sa ni siya 16 slot challenge, 8,000 per challenge, niabot na sa 127 ang atong 16 slot challenge. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance slot MMHD para sa atong Kapilinya de Fatima na nasa tayhalin nga 4,479 na apay 1,521 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Ato yaponing tagaan si Mama Mary sa atong pagpaambit. Dako kayo ni nga gasa o kahigayunan nga masuod ta sa mahal nga inahan. O atong pakpakan ang tanang namalit nato og slot. Salamat kayo. Dayon tag pamalit ha. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nagulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon mga mahal ng anak ug Espiritu Santo.